May mga persons of interest na ang kapulisan sa dugong pagpusil patay sa usa ka taxi driver dito sa Barangay Tisa ning Dakbayan. Kini ang gitutukan ni Nico Sirino. May gitutukan ng duha ka persons of interest ang kapulisan sa ilang investigasyon sa nahitabo sa taxi driver. Kagahapon sa kadlawon, napalga ng patay sa iyang gimaneho nga taxi didto sa Barangay Tisa si Victorio Molina, 57 anyos. Gituuhan nga gitulis ang biktima sa wala pa siya patya. We cannot, kung ano ang actual participation ng tao. Pero meron na pong taong tinututukan ang investigator natin. So just give us time. We cannot rush investigation. Sa inisyal nga pakisusi, wala nag-function ang dashcam sa taxi unit sa biktima. Maraming kuro-kuro, maraming interpretation. No? We are not there sa crime scene. So mag-rely tayo kung ano naabutan ng police doon, ano yung examine natin na nandoon. So siguro kung mayroon nga nakakilala at nakita kung saan gipick up yung pasahero, sana nga mag-report din. Tambag sa kapulisan sa mga namasahero, di gyud ipadapli ng ilang personal safety. Kung may mga kadudahan, gitambagan sila nga mo report gilayon ug mudangop sa kapulisan. Si Police Regional Office 7 Regional Director Chief Superintendent Debold Sinas mimando sa Cebu City Police pagsulbad sa krimen. Ipasusi sab niya sa kapulisan ang kaso sa mga tulis nga nahitabo karong bag-o ug sa mga solusyon aron masumpo kini. Magdugang og mga tao sa kalsada, no? At saka ikaduha, i-check mo ang visibility nga naman to naman ni nag-rise. Ikatulo, we have to continue katong mga so-called taguan ani. Di ba kanang mga lugar na ahli sila managa, na ahli sila nagatago, mo to gipakwana mo gipapangita. Nico Sirino, Balitang Bisdak.